Nagkari ang simbahang Katoliko sa Mindanao gidagsa sa mga debotong Katoliko sa unang gabi sa simbang gabi. Seguridad sa Misa de Gallo hugot nga gipatuman. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Gidagsa sa mga debotong Katoliko ang Misa de Gallo sa Our Lady of Lourdes Parish sa Davao City. Hinuon, hapsay ang ginapatumang seguridad sa kapulisan. Anaasab ang mga force multiplier gikan sa nagkadayang ahensya aron masiguro ang seguridad. Pagkahuman sa misa, gitapukan sab sa mga manimbahay ang mga baligya nga kakanin gawas sa mga simbahan. Sa Cagayan de Oro City, alas 4 pa lang sa buntag, dagsa na ang mga deboto sa St. Agustin Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro City sa unang Misa de Gallo karong tuiga. Sa homily ni Archbishop Jose Cabantan Jr. sa Archdiocese of Cagayan de Oro City, gipunting niini ang importansya sa pagtuo sa matag deboto. Kinahanglan matud pa nga andam ang kasing-kasing ug hunahuna nga dawaton si Hesukristo sa atong kinabuhi. Gipatuman sab ang hugot nga seguridad sa Cagayan de Oro City Police Office palibot sa simbahan. Mga isuon nga kapulisan nagtabang nato bisan ang ilang presensya makahatag og gitawag nato deterrence no. Nga dili malikayan to panghitabo sa Marawi. Apan usa gid sa atong tumong sa atong mga pag-ampo karon nga kalinaw gyud no. Sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish sa General Santos City, puno ang simbahan sa mga deboto. Ang uban sa gawas na lang nanindog. Bantay sarado sa kapulisan gawas og sulod sa simbahan. Gipatuman sab ang one entry, one exit policy. Sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa La Purizama Street, Zamboanga City, gisugdan ang misa alas 3 sa kadlawon. Nakadawat og pag-ampo gikan sa simbahan ang mga kabatan-unan nga nisimba subay sa pagsaulog sa National Youth Day niadtong December 16 subay sa Second Plenary Council of the Philippines. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV.